barug ug gihat ngadto sa Ginoo sa atong kagul-anan. Mga hinigugma diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa atong inadlaw-adlaw nga pamalandong sa pulong. Lunes sa ika-4 nga semana sa ordinaryong panahon. Ug karon usab pesta sa Birhen sa Dolorosa, atong pagtimbaya ngadto sa mga taga-ronda nga nagpista karon. Kagul-anan. Usa katawhanong eksperyensya. Nakasuway na wungong naguol, kitang tanan, nakasuway nga naguol. Apan ang pangutana, unsa may rason nganong kita naguol? Nabedri usa ka ginikanan nga naguol siya kay ang iyang anak wa magtinarong og eskwela og nagpabadlong. Ug naa sa tiyo sa kabatan-on nga naguol tungod kay wa siya tigai sa latest gadget nga gipangayo niya sa iyang mga ginikanan. Karon ang pangutana, sakto ba kaha nga naguol ang ginikanan? Ug ang pangutana, sakto ba sab kaha nga naguol ang maong batan-on? Aron matubag ka na, ang atong ebanghelyo naghatag ka na tug maanindot kaayo nga hulagway. Si Maria, ang atong inahan, nga naka-eksperyensya og tumang kagul-anan. Unsi ang gibuhat, mi barog og mi yahat ngadto sa iyang anak nga gisakit, gitamay ug gipatay. Ug mauni ang atong hagit karon sa atong pagpamalandong sa atong mga kagul-anan. Barog ug gihat ngadto sa Ginoo sa atong kagul-anan aron ang atong mga lihok ug pulong mahasubay sa Dios nung kabubuton. Inang po ay tang tanan.